ang Dakay sir ni sit up og earlier sa stage sa Carcar City sa Oval. So dili na ko hawak wa sa ko kay balo sir og kinsa ang nag-advise nga ato ang posisyon sa stage. So nag-sit up sila dito sir nga advance ang stage. Sir, ani ni siya sa Oval sa Carcar sir no? Ang grandstand sir wala na siya masintro sa Oval. Hello sir. Yes sir, naminaw mi sir. Oh, wala na siya ma-center sa Oval ang grand stage. So gisit up ang stage sir sentro sa Oval. Nga which is wala masintro sa grandstand. Kay nakuha man sir, imo makatubang ka sa grandstand sir, right side man, habig man sa right side ang grandstand sir. So nananghid ko sir nga pitsa 20 musugod kog sit up sa sounds, lights, lead wall. Kay ang among plano sir, ang among nasabutan is sa 24 sa alas 8 kinahanglan i-turn over nako para sa technical rehearsal. Which is pareha gyapon itabo sa una sir sa Abiliana. Nga 24 rehearsal until 26 sa dawn muhunong sila rehearsal para sa amuang mga beautification, pintal sa stage, mga black cloth unsay buhaton dito so para walay tao. So tuod man sir, naa ginasa kong video sa Facebook nako sir, gipost nako sa 24 sir, ready na gid mi for rehearsal. 90% sir ready na mi. So pagkagabi na sir mga alas 10 sa gabi dihay changes nga na dunggan na mo nga ipabalhin ang stage. Ibalhin ang stage sir from center sa Oval, ibalhinon dito sa center sa grand stage. Actually sir, mga 40 feet ang diferensya. So 40 feet gikan sa left side, ibalhin ipuno sa right side para masintro sa grandstand. So ang kanang trabaho sir, dili ginaingon nga simple nga trabaho which is pertig yung lisura. Makita nimo na sa ako mga video sir, gipost nako dinha nga pertig yung lisura sir. Humana ang mga trusses tanan, ako naging gibuhat ang tanan para gid sa rehearsal. Unya gibalhin na mo dito sa 40 feet nga sentro sa grandstand. Ug tuod man sir kay dili man nakuha ang stage, ang Dakay nagpadala pa tindighanang tao dito para lang gid mo sit up sa stage. Unya na humagi sila more or less na sa Saturday morning na. So ako pong gibuhat sir nga while nag-sit up ang stage, ako pong gibuhat ang tanan nga ibalhin ang mga trusses dito sa asa to ang stage nila nga sentro. Ako lang pong gikuan while nagtrabaho sila, nagtrabaho sad ko. Nagtrabaho mi tanan sir. Unya sa Pizza by 5 sir, amo na paningkamutan nga nahuman na sad ang tanan. Pizza by 5. Diha na sir nang akong lead wall tanan which is riser na lapoy kulang kay wa man mabutangi pag plywood sa Dakay ang katong sitapanan sa riser. So sa by 5 sir, ang elevation sa amo ang lead wall sir is only 6 feet. Nya nakita ni Gob nga dapat ipa 8 feet kay ang mga props ko no 8 feet man ang height. So ako sir atong time ni insist na gyud ko unta Gob na naka-live man gani mi ato nga ug mahimo dili lang unta pod hilabtan kay pati na yung wala na tay oras, wala na gyud tanan. Dusi go na kasit nga lead wall sir among i-transfer. So nganong na 6 feet man kuato sir. Actually tinuod na nga 8 feet. Ang among initial nga sabot ni Ma'am Margo nga diri sa nasabutan namo nga ang stage sa Dakay is only 3 feet. So kung mag 3 feet ang imuhang stage sir, unya 6 feet nako ang ako ang from the floor, mutotal gyapon 8 feet unta dapat. So nituman ta ko sa akong sabot. Now karon sir ang Dakay is only nahulog man og almost 5 feet ang stage. So dunay 2 feet nga diferensya. Kung nag 3 feet pa to sir, dili na to usbon ako ang plano. Nakaron ilaha man gi 5 feet sir, naa man gina sir, almost 5 feet man gina ang stage ka pit taasa. So og imong imaginon sir no, ang ako ang lead wall sir, ipatong nimo from the ground og or almost 5 feet plus 8 feet, pila na 13 feet na sir. Additional nimo og 12 feet sa lead wall, pila na height sa akong lead wall, that is almost 25 feet na ang total. Perting taas sir unya unsafe na sa gayo ang among buhaton. So akong ginan nga dili na gayo. Mahimo kung akong iilibit pag taman kay perti unsafe na kayo, kuyok ay sa tumba. Hangino lagamay god, perti ko na para sir. Hangino lagamay surti kay way hangin, hangino kuyok ay sa tumba. So unsafe kayo unta dapat. Ako inan ko dili ko man kay wala gud tay insurance sa kuwang kon, may tabo na risk kay sa kuwang part. Unya mo, diha naman gid ang stage sir. I have no choice sir akong giusab kay mao may gusto. Giusab ginako sir. Sa Pizza by 5 sa gabi sir, all the way hantod sa buntag sir ako nang gitrabaho.
Unya sa kadaghan gyud sir, kadako kita nimo akong mga video de sir nga sa badog tanan akong gipagsalay pati daghana gitrabaho na mga di gyud lalim gyud ang trabaho nga among na gibuhat sa Lidol sir. Pati yung pagkalisura. Dili ginapares og mga video king nga i-transfer nako mutingog dayon. Kinahanglan gyud ta og usahay kin pod sir pagtrabaho kay mga wiring diha gamay nga bikil nimo magkiat-kiat ka maputol mudako ang problema. So tuod man sir nahuman mi og Sunday morning alas 3 sa buntag kadlawon ang lead wall. So, karon sir, dili na gyud siguro nato makaya og Pitsabay City na gud ang show sir. So nag-gathered pag mga tanan din haon sa pay mga dapat buhatonon namo. So wala gid me time enough time sir nga mo prepare sa ingin-ini nga dako kayo nga event. 24 pa lang unta to sir nahitabo sir petet atong ninduta. Ang tanan mga problema unsay mga diskarte dito nga nahitabo. Maagapan pa unta namo to siya sir. Mao Okay. gid tinuod nga pagka nahitabo. Sir Alberca, kindly address me is Bombo Marco. Bombo Marco lang, Sir Alberca ha. Sir, iklaro na ko, Pizza 24 na mention ni mo, ready na ka, ready na mo. On cue na, on standby. Apil na ang stage sa Dakay, no? Giangkon sa disgobernadora kagahapon sa ilang press conference, Sir Alberca, nga upon her instruction, ibalhin gyud ang stage kay dili man masintro gyud pod sa mga mutanaw, sa mga audience og labi na sa kining mukuha gyud sa coverage no sa media og sa mga tawo nga mo judge no sa presentation. So mo ba ni ang rason Sir Alberca imong gi pamahayag ron on air over Bumbuhanay Big Times Bumbu Radio nga wa na ninyo naapas pag double check pag-validate sir ang mga wiring sa inyong sound system, Sir Isidro? Sir, actually sir, sa technically sir, amo tanan na deliver tanan on time. Wala man may problema sa sound sir. Ang na problema namo is ang EBP man visual katong video nila sir. Mao na Bombo Marco lang sir. Bombo Marco. Sorry, Bombo Marco. Ang among na ang technical trouble dito sir, ang video man gyud sir ang naitabo, ang video nga mopagawas dito sa Lidol. Napagawas na mo man sa Lidol tanan sir. Ang problema lang kay ang mga pag-gathered sa mga gamit sir, 50 ka contingent sir niya, wala na kay oras nga imo pag i-review tanan, ipasalida kay wala na time niya. Nya usa gud ga 5 minutes sir, that is 19 GB gud ang file. Dili na siya automatically nga ma-copy paste nimo within 1 minute. It takes time na gina siya sir. So mao ginay problema gid ang hitabo. So og sa ato pa Sir Isidro og katong Pizza 24 nga andam na wa pa lang gibalhin ang stage. Makasiguro mo nga wa gyud untay problema. Temprano gito sir. 100% ko sure jud ko may tabo. Wa gito may tabo nga problema sama ato. Kay tanang mga contingent ila gitong ma-review on the spot na atanan dito on time tanan. Wa gito problema sir. Alright, iklaro na ko kay gahapon sa interview, sa press conference Kapitulyo, na-mention man nila, Mr. Isidro Alberca, nga ang mga contingent, labi na to mga bugat kay nga mga LGU. Bugat means kato mga heavily favored or mga well-prepared o kato mga maayo kay mga choreographer ba. Mo nay pagulagway na to sa mga bugat. Kining nakaran man kuno sila sa practice, sir. But pasabot dili di ay tanang contingent ang naran pipila lang Sir Isidro Na testing man to tanan sir. Ang problema lang gid sir ka ang atong problema sir ang 19 GB sir kung mag-compile na tanan sir. Dako gid siya og file nga ni sarili nga sa atong computer. Nya agi mo na siyang i-play sir tanan. Ani maguna sa sir ang visual sir ako dili maggo partly gid sa mga graphic artist sir no kay dili magid na linya nako. Ako is only technical, I am the supplier. So actually sir daw natay gitawag og kanang production team nga headed ni Ma'am Margo. Actually sir no, appreciate ko sa tanang tao ni Ma'am Margo, ni Sir Ido sa tanang effort nilang gibuhat diri wa jud ko ikasulti nila tungod sa ilahang effort nga unsa halos dili na mga tulog tungod sa amoang wala na gi time nga amo nang gigukod na gid ang panahon. Mao ginay say problema sir, gagukod mi sa panahon. Kami tanan diha nasaksi gina sila si Ma'am Margo tanan
as in grabe na gyud guys sir kay mao lagi nahitabo sir sa inini ba nga wala na gyud mi time nga mo prepare unsay dapat. Ang among sabot sir is sa Saturday morning amuan na tanan nga time wala na manghilabot dinha. Kami na mo check tanan unsa toy mga changes tanan mao ta ni sabot na mo sir kung naka-release sa pas 24 kung wala pa to usba. Kung wala pa gito mausap ang 24 sir di gito problema may tabo nga inaani sir. Okay. Kini sir sa track record ninyo, no? 2019, 2022, katong lali sa Cebu City, sa province, sa Sinulog, nga kamo dito sa Carmen. Wag yung ingon ani nga nahitabo, Mr. Alberca, kay according to your statement, to your own according, sir, basta matuman lang ang sabot nga temprano mapreparar na ninyo ang inyong buhaton, wag yung mga technical glitch nga mahitabo. Sakto kus pagsabot nimo, sir? Tinuod na sir, nagit na anyway sir, di gyud ko yung 100% nga wa gyud mahitabo kay dili man ginausahay na to. That is electronics mo na sir. So super sa amo mga experience basta naagi mga proper naagi time nga ma-rehearsal wala gyud mahitabo nga dako nga unsay mahitabo nga mga problema, mga trouble ya kay maagapan pa mo nimo sir. Masolve pa man nimo kay you have enough time pa man gud nga mo solve. Ang unlike karon sir kay diretso naman gud sila sa stage. Maglisod gyud ta og sao na to pag 50 kabok mo diretso mo sa stage nga rehearsal on the spot lead wall wala kay matchik sa tanang lead wall mo perform sila lisod jud kayo sir sa part namo nga inaana may tabo so di gyud na to malikayan ang mga technicality sir. Okay. Kining imong gibutyag ron sir, no? Revealing kayo. Og wa pa lang usbon nako usba ang setup sa entablado pag Pizza 24 base sa inyong gikasabutan na banis kontrata sir? Sa kinalang 24 to 28 sir nga ready na mi tanan. So naas kontrata sir Isidro? Yes sir, yes sir. Naaba pod sa kontrata nga in terms of any contingency, no? Simbako ba og adunay mga kalit-kalit nga kausaban, sir? Napabod ba naka-angklas kontrata nga pwede diha maka-usab ang province of Cebu or to whom it may concern sa ilang production team nga magkapausab sa setup napos kontrata, sir? Wala ma-state puda sa sir. Wala ma-state sa kontrato? Wala sir, wala. Alright. Actually good sir, inani may tabo good sir kay ako sige naman ko og pasigarbo so ang trust na lang gid pud namo sa sir ba nga ako ni unsa ilahang demand na ako mo supply ko sa in good faith sir ba. Dili na ko mingon nga wala pa magsige patagin ini by kuan basta nga ako wala in good faith sir. Unsay dapat na kong ilang ipabuhat gibuhat nako. So sa 24 akong gibuhat tanan. Unya dili na ginako control sir kung ilang usbon ang stage magunsa man ko sir. Unsao man ako iyag yung ipausab dito ang tanang changes magsugod jud kag zero. So sir pertig yung luoyan namo taon pag hit up sir ako makaingon jud ko sa akong mga crew sir nga katong tayma mura og pinaka worst gyud nitabo sa ako ang kinabuhi pud to nga tayma. Kay ako mismo sir alos 24 hours di na ko matulog. Akong mga kuan dili na gani ko kadto sa akong mga amigo kay tungod aning nitabo nga grabe gyud pertig gyud ako ganahan jud ko nga ma-perfect sir kay di ko ganahan nga mosuko gyud si Gob Gwen sa kuha. Ako mga jud ko og pasaylo ni Gob Gwen nga unta nga dili ang pud taon niya ako palabihan og duot sir ba kay ako naningkamot man jud ko sir nga kutob sa kumakaya. Unya sir, bisan kisa may nagbuot nga adto ibutang sa tunga-tunga sa grandstand, no? Ang kining stage nga unta og nakita lang sa kinini abang labawng magkagagahom but pasabot nako Sir Isidro Alberca ang Office of the Governor which is siya may mo final say ana asang positioning sa entablado og nakita pa niya ahead of time or ang plano na present pa ahead of time dili mahitabo nga usbon og naanay approval gikan yung pinakalabaw ba kinsa may nagbuot nga adto gyud ibutang sa tunga-tunga sa grandstand nga dili ma-appreciate, dili mapabor nga matod pa nimo og wa lang giusab dili ma-inatong hitabo kay 24 ready na mo. Kisa may nagbot kini taga-Dakay or somebody sa staff sa gobernadora or ang production team gud mismo nga gisaligan sa provincial government? Ang istorya nako sa Dakay sir actually itong niya mga crew
dili po siya ka pinpoint og kinsa. So dili po na siya ma-sit up sir og wala po na instruction gikan sa Capitol. Oh. So wala lang po ko kay balo sir kay since nga nag-sit up sila wala ko kay balo kadosa sa nag-start, kadosa sila nagsugod dito sir pag sit up. So wala koy idea to sir og unsay ilang sabutan. Wala ko balo kinsay nagdesisyon ato sir nga Time pa, sir. Sa kadugay na ninyo sa set up sir 2022 19 22 apil pa mo dito sa Carmen 23. Wa day mo yung mga meeting diha Sir Isidro nga dako man kay ning event nga prior sa pag-set up di atay kini ni abang surveillance dito mismo sa ground. Sir, wala ingon ana nga hitabo? Naa sir. Since nga dili ako ang stage sir, so dili gyud kayo ni sarili nga ako moadto dito sa stage nga mag-okular kay ilaha man ang stage. Kung asa ang stage, adto sa ko mo sit up. Correct. Normally inana gid may tako. So nag-sit up sila dito sir without my knowledge nga ari dire unsa dinao. So abi na ko nagkasabot ta sila na dito nanangid nako nga ma'am pwede na ba nato na i-sit up sa pitsa 20 para mahuman ako sa pitsa 24 pwede na anytime ready nang stage tanan dito. So ni-sit up ko. Kinsa imong gipananghiran So sir? wala. Di si Ma'am Margo sir doon na sa production staff din na sir kasi Ma'am Margo Yeah. mao na siya gadala din na sa production staff. So unsay mga problema nako motawag ko niya nga ma'am pwede ba ta mo sit up sa pwede ta mo sit up wala may gamit kina naman ang stage dito so mo sit up og advance pwede ra jud kayo. Sir, yun na pa pag transfer sa stage pag order nga i-transfer 24 ready na mo unsang orasa sir nga Alas 10 kamo mismo na sorpresa mo? Alas 10 gabi Ha? Alas 10 gabi sir alas 10 sa gabi Sa pizza 24 ni? Oo. Okay, so mana mo tanan unta. Hello sir. Yes sir, humana mo anang alas 10. Anang pizza 24 ni mention ka, humana wa nagi problema. I-turn over na Humana, unta sir. dito sa namo 90% sa sir, Kapitolyo. So, nikalit lag order alas 10 sa gabi nga transfer ang stage. Yes sir. Okay, to your Alas end. 10 gabi tinawagay mi ni Sir Ido sir. Sir Ido nga as per order ni Gob ibalhin ang stage adto dito kung nga sir akong gingnan siya nga sir una na unsa ang mahitabuan ni o kato pang ibalhin ako gina siyang gingnan sir kung sir di gyud na pwede ka tong ibalhin ya wa man tay mahimo kay may gusto so ako yung gitrabaho sige patabang ko dito taman tanan balhin sa stage balhin sa ako mga gamit para masintro dito sa stage wa na ako man gingnan sir na maginay ako gitawagan gina ko sir nga sir dili na gini madala kay Ben City na gud ang show kunya wala pag tayo sa na ko ani maglisod jud ko. Ya, wa na magita kay ang mao nang gi-order sir nga ibalhin. Yung magunsa man ko di ko mosunod, di sunod lang gyud ko. Nihatag ba kag warning sir? Gawas aning imong gimension nga sir di na gyud ni mada. Balikan kag reply nga saon man ni nato nga mo may order. So wa ka ni lay down. Excuse me. Wa ka ni lay down sa mga consequence nga the moment sir among tumano ni ingon ani ang posible nga mahitabo during sa actual live show. Wa ka ni mention ana sir. Ako na nang gingnan si Sir Edo sir tawag ko nga dili na gid ni pwede nga ato i-sit up. Bisag sa do nanawag na sila pagabuntag nako nga mao na gid na they have no choice ato ging ibalhin kay mao gid na say final decision. So mo insist ko sir nga maani wa na magyuta kay mao na magi-order. So nakamention ka nga dakog posibilidad sir nga naagid ni mga technical glitches. Akong gingnan siya sir. Nya gani ni ana pagud gani ko sir nga magpapuno pagud gani ko og bayad ani kay dili na ni mao. Pwede dako ang adjustment pili akong malibor cost. Ni ana pagud gani ko sa pagtawag nako ni Sir Edo. Unsay tubag niya? Dili na gid ni siya matabang sir kay ano magaproblema gid ta ani. Kay ano pwede dako ang trabaho nonon. Nagsugod ta karon, may lang tagani og wala to ma-sit up kay diretso ko sit up dito. Ako pang bungkagon, iluwer pa ako mga chin block, ako pa i-transfer dito. So doble gid ang trabaho kay mo luwer pa ka mo tangtang pa ka sa imong mga gamit. Ibalhin pa nimo. Mas madali pa gani to wala pa nako to ma-sit up kung nadito pa sila daan, ako na i-sit up. Pero pwede ka puya kay mura ka ga-pull out. I-pull out nimo ang gamit, usa pa nimo ibalhin. So doble gid ang trabaho, humanagod ang sit up sir. Ang mga lights nako humana nakabitay na tanan diha. Humanagod ang sit up. Hasta lidol nako. Okay. Unsang oras sa mo na human og set up sir? Fast forward ta Mr. Alberca. Human mo naka set up
kay gi banduan ta nga i-transfer ang entablado. Okay. Pag transfer sa entablado ni mention ka sir, sani 20 city ana na yung adlaw sa Domingo mo na human alas 3 sa kadlawon? Alas 3 kadlawon sir, kay sa Pizza Betching ko sir, diha na po changes ang hitabo. Pizza Betching ko, nag-live gani si Gob dito nga ipa-elevate ang akong lead wall to 8 feet. So di-insist na sad ko, naagi na sa video sir nga ko murag nagpakiloy kay ko nga dili lang ita dapat ba? Mao naman gyud sir na sabutan kuno kay 8 feet man jud kuno ang kuan, di magid pwede na dili usbon. So giusab sad nako sa Pizza Betching ko gabi sir sa Friday gabi. Okay. Ako na pong gilulaw, dili gid mo basta-basta sir nga mingon na ibalhin lang dali-dalion ang lidol. 12 na siya kasit sir, pila gud na kasit sir makita nimo unsa piting taasan sa 25 feet ang height sa lidol. Okay. Sir Isidro. Dili mo nga ingon nga one day sir ko hopefully sir nakakuan sila og mga sit up ini kana sila mga direktor sir. Layo pa ganyan kayo, nagsige na sa pa-sit up dire nya napay mohatag pag one day rehearsal tanan, equipment tanan, checking naagi na unta dapat. So ang nahitabo Sir Isidro gumikan sa pag-transfer sa entablado kining mga precautionary measure kining imong gimension, check up ang pag-run sa unsa may angayang i-run, wala na ninyo nabuhat? Tungod kay wala naman gitay oras sir, ang among lidol na human naman gid og buntag sa alas 3 unya ang pag-compile sa mga video wala pa magkadimao. Wala pa gid sila ma-ready tanan sa mga videos pag-render. I-render man gud nimo gud ang video sir. Actually sir, dili kita na dapat para sa ko ang part kay dili man ko naa diha gud nga production. Dapat sir ang mga video ilan ang dawaton kisay mo dawat nila tanan, ila i-check ang mga video kung sakto bag dili. Dili na part sa ko. Okay, ako technical man ko. Dili na part sa Alberca na sa Bumbum Marco. Yes sir. Kay dili na technical ang ako ni supply ko ninyo. Gi nailidol diha natanan unsa dinhi pangayo na din na. Pero kanang mga ina pagprogram sa paghatag og microphone na nagitawag og production staff. Sila na ta dapat man ang program flow. Ilata nang check ko dili na ako sa technical, dili man ko technical anang mo check anang imong graphic. Kay dili man ako ang mo in charge ana dili man ko dinha. Okay. Sa production staff man gyud na siya sa dapat. Okay, sir, nasabtan ako no ang end og short aning imuhang baruganan ron no, imong dipinsa sir ang oras og ang kalit-kalit nga pag-usab Tinuod no? gyud na sir, tinuod gyud na Bumbong Marco no ang problema gyud tinuod sir dili man gyud na mo matter unsa pa na din na. Ang naproblemahan na gyud na mo sir agad yung pag-transfer sa sit up na mo mao gyud nakadala gyud og palpak gyud sa kuan kay di unsaon nimo sir 50 contingent gyud na imong ibalhin dapat sa 24 pa lang unta rantro na mi ato kay dunay mga problema ato amo na solve. Matabangan na mo so problema dinhi problema yang mo diretso ka sa 27 na wala gyud makatungtong sa stage kay ma-unfair naman na sir. Kay ang uban muhangyo dito og nang muhangyo og rehearsal sa stage di naman sa pwede kay ang uban naka-rehearsal naman dito do unfair sa uban. So dili para ma-fair wala na lay buhaton patas na lang wala na lang kay buhaton. Wala na i-rehearsal may tabo patas na lang. So ang tanan mudungan na lang gid og saka sa stage on time kay ang ubang mga LGU perting hangyo nga ilahon tang bisag 30 minutes dili naman na mo sugot sir kay ngano og ilibawa og tudila o unsa din na ang mga LGU mo saka dito sa stage mag-practice unsa may kasulti sa uban nga nag-practice sa likod di unfair so ilang gibuhat wala na lay mo tungtong sa stage tanan para equal tanan niya. Imagine god sir 50 ka contingent perti daghanag tao walay rehearsal ni tabo sa main stage unsa may do you think okay ka na siya okay jud ka na siya dili ba na sa lalim pod na siya Bumbong Marco nga undas pat mutungtong kag stage dapat na jud kay rehearsal unta nga di ka mapamirize sa stage sa movement ninyo sa mga videos dili man gud na ingon nga musay-sayo lang kanila kinahanglan nga ang imong actual dito sa distansya sa stage mao man nagikuha og koryo. Kinahanglan kita og mo include na sa light, sa sound, sa stage, naagi na tatanan sa lead wall para rehearsal god. What is rehearsal? Nagrehearsal ka para inig show mo to inyong buhaton. Wa maginahitabo. Unsaon man kay wala naman tay oras. Ya dili gina pagbuot nako Bumbong Marco nga may tabo. Wala jud koy control ana nga wala naman koy oras nga mosita ko 24 pa lang to sila Bumbong Marco. Wa jud koy problema. Sa tinuod honest to God.
ug nagsugod pa sa 24 wala nila usba, dili gid to mahitabo ang inato. Paita. Kaya ang tanan ma-prepare to. Ang tanan ma-prepare to. Ayaw pud nga ang na Bumbong Marco nga masabtan po ko ni Madam Gwen nga inana nahitabo. Walay may laki nga nahitabo nga inana. Dili na sa ingon nga usa ka ordinary nga wedding lang din nga inani simple lang kaayo. Pasigarbo sa Sugbo pertin dako nga event. Okay, sir, Dako pud kay nga event. iyang pamahayag, no? Ni-mention siya. Again, para to be fair sad nimo, i-play na tong video. Tanawang video, sir, ha? Kay hasta ko nung microphone nga iyang giistoryahan kining ni hatag siyang public address putol-putol, no? Atong i-play ang video, no? Standby lang una, Sir Isidro, ha? At least magka-comment ka ba? Unsa may nahitabo aning dagan sa setup sad. Nga hasta mga microphone line sa ground, no? Gamiton as a public address. Putol-putol sad ang kining iyang audio, no? Lakip ba ni sa kining gitawag nga kahagipot na gyud oras mundi na gyud nato ma-check ang tanan. Paminaw na to. Karon pa ta na kaagi ani, di ba? Pila na ta ka pa sigarbo sa Subo. Hasta ang mic karon gisabotahe pa. Tagaan ko ni Mugtingog dili. Pila na manika pa sigarbo sa Sugbo. Karon pa nimi nahitabo. Sobra ra man kaayo ni kadaghan nga mga technical failures. Sobra na nga magduda na malang taani. Again, I ask the Board of Judges, this is not their... Okay, Mr. Alberca, sir. Sir Isidro. Yes sir, go ahead sir. Okay, akong pangutana, sir. Lakip ba ni sa kining gikinahanglan gyud og lead time kining atong issue sa mga microphone lines including the wireless microphone, sir, ha? O Yes sir, kining yes sir. Actually sir no, ang pagsugod sa event to sir, okay man gyud kay tanan. Gi-istorya si Gob Gwen, si DOT, si Ma'am Cristina, sila si Vice President. Wala magipalpak to ni tabo sir. So, akatong mga microphone sir nga walo ka buok naa maguna diha sa tanan sir niya. Akong muhatag kab si kinsa muhatag ana sa kuan sir. Wa ko kabalo nga nganong ang uban na dead spot po sir ba. Kanang microphone sir sa wireless usahay, dili na to na siya sometimes sir nagi na possibility nga ang kanang frequency bitaw sa masagulan og lain mo na magputol-putol. So ako sir makaingan sa ko technical trouble gito nga sakto. Dili gito ingon nga tinayuan na to nga buhaton to nga wala. Dili gito sa control nga gi-off unsa dinha. Sa microphone gito sir nga nawagtang ang iyang tungod sa dead spot. Sir, kining Na dead spot sir. kining pamahayag nga daw gisabotahe ang Pasigarbo Sugbo 2023. Unsay kasulti nimo ani? Sir, naman ginay Ginoo sir, makaingon siguro ko nga dili pod siguro ni inana sir ay wala po na sa vocabulary nako sir nga mubuhat ko inana. Wala dili po na nako ugali siguro sir magikan track may record sir unsa pod akong nabuhat. Wala po na ako nabuhata ever since wa gyud ko musulay og inana sir nga mosabotahe og tiyo. Wala sir, ako wala gina sa ko ang kwan sir nga gisabotahe nako. Upuli go wala gid ka buhata nga anaon nako nga mapalpak ang siyo. Dili gina ko na tinayuan. Mao ra gina ko kasulti sir. Sir, ni-mention siya about sa imong anak ko no ni kandidata. Pwede ba nimo matagaan og kahayag ang publiko unsa may but pasabot ani? Unsa man ang iyang pagkakandidata di ay? Unsa sitwasyon na, sir? Sir, actually sir, kanang akong anak sir, grabe po nag-effort nga yang gihatag ana
about anang nahimo siyang festival queen. Kay actually sir daghan mo sa pageant pod nga nainteran. Nakadaog ba na ako mga akong anak. Wala man na siya ingon nga gikuan nako nga kuan nakadaog ba na mga dito sa Dumanhog, dakuan. Daghan man sa nainteran sir na reyna na kabkaban. So dili po na pagbuot nako sir nga akong anak mo ihatag dito. Pagbuot po na sa City of Karkar City nga akong anak mo representative sa Karkar. Oh, kay narina di kabkaban man na siya sir pag pista. So siya mo yung napilian dito, mo tong siya mo yung representing sa Karkar. Mo na sir dili na pagbot na kung ako mo inject nila kinsam po kung mo inject nila nga oy, akong anak ana wala na sa kong kwan sir. Wala gina sa kuwang ingon nga para lang mo daw kong anak ang subot yon. Wala dili po siguro sir ay. Wala gina sir, wala gina. Honest to God sir, wala gina sir. Yawa po na sa kontrata sir nga og ikaw magpada sa lights system wa na sa kontrata nga up to 4th degree sa imuhang affinity or consanguinity dili pwedeng maka-appeal sa Wala man na sa kontrata event. na mo wala man na sa kontrata na mo mark nga inana, wala man na wala sa kontrata, wala na ma-state dito sa kontrata. Sige sir, pasalamat ko sir ha. Sir Isidro Alberca, ako nasabtan imong bahin ron. Imong side karong buntaga. Sir, unsay mensahe nimo sa publiko nga nagapaminaw nining atong Sibya? Unsay mensahe nimo ngadto ni Governor Gwen sa mga tanang national government officials nga naa didto, including atong Vice Presidente, mga senador nga tuwa didto, atong mga mayor nga tuwa didto atong hitabua. Unsay imong closing statement, imong pag-address ngadto nila? Sir Isidro, go ahead sir. Sir, una gid sa tanan sir, mga jud ko og sorry sa nahitabo nga naingin ana sir nga dili ginako control gid ang hitabo. Nya akong gibuhat ang tanan sir para lang gid nga ma-okay ang ato ang pasigarbo. Tungod lang gid sa tight schedule sa usab-usab maka-prove gid ko nimo sir sa bisan kinsa nga mga sound system dire bisag sa Taga Manila makaingon sila og unsa akong gisaper ato gyud sa ang effort nga akong gihatag ato sir nga ma-solve ang problema tanan diha nga on time gibuhat gid nako ang tanan. Nga makaingon jud ko sir nga wala jud ko magbinuang sa sit up. Ako lang gyud tong gibuhat ang tanan lang gyud sir mao ra gyud ako masulti ato wa jud ko magbinuang. Unya mga ko og kuan gyud ni Gob nga unta dili lang pud taon ko niya palabihan kay og sakitan na pagtaman akong anak, kami pamilya, og iyagi kong i-underground sick, wala man jud ko magbinuhat og dautan sa akong kinabuhi. Nya usapod ako ang kagalingon sir ni support man gyud ko ni Gob Gwen kay idol man ginako na siya. Ang iyang mga igsoon sa una ni Marlon Garcia, ni Kung PJ, mga ako mga naman sila makaila sir, wa jud ko magbinuang anak nila sir sa tanan sa tinud-anay lang gyud sir. Ni serbisyo jud ko sa kinasing-kasing nako sir. Mao na didaghan siguro pud ang ni kuan nako kay every time nga mga islag pabor nako dili jud ko lisod nga tawo nga istoryahon sir. Wala jud ko ingon nga like ating nahitabo sa Pasigarbo Sugbo sir, pila gud ka buok gihatag nako nga plywood dire nga wala na sa kontrata. Nagkuan ko 120 ka plywood, napay 50 ka plywood dito sa kuan. Wala jud ko maghasol-hasol nila nga ayaw ni support jud ko niya sir nga para lang yun munindot ang atong nga di jud po masuko si Gob. Nya Gob, para sa kuha Gob, sorry lang jud kaayo niya. I hope nga masabtan sa nimo akong part nga sa tinuod ako maluoy pud unta na ako. Wala man jud ko magbinuang nimo Gob. Kuan man ko sa sukad sa una nga sa mga party na to, political na to din na ako ni support man ko nimo, sit up man ko sa may naayo, wala man gyud mo bulyasuha tanan sa kinsa ng inyong mga VIP nga mo ari diri sa atuwa sa Pilipinas. Ako man yung gibuhat ang tanan. Nya karon lang gid tungod lang gid sa ningin nahitabo nga sa usab-usab. Ako di jud ko mo blame og tao sa ako lang ni Ma'am Margo, wa jud ko ni appreciate ko sila ang gibuhat, pero we are running out of time yun kay balo ko nga kana sila murag tan-an ako mahadlok lang gid siguro mosulti nga unsay ingin ani, pero sa kuha mosulti gusto tinod nga wala na gid mi oras nga makuan gid sa show. Mao ra gid problema gid namo ato. Og gitagaan lang gid mi og time ato Gob. Makaingon jud ko nimo nga perfect gid atong show, wa gid tay problema gid unta kung kana lang ginasunod lang atong gibuhat unta. Mao gid kasulti nako kining Bombom Marco. Salamat gid kay nimo sir.